was rich. I remember who I was. I was lost, I was blind, I was running out of time. Sin separated, the breach was far too wide. But from the far side of the chasm, you held me in your sight. So you made a way across the great divide. Left behind heaven's throne to build it here inside. And there at the cross, you paid the debt I owe. Broke my chains, freed my soul. For the first time I had hope. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life. Brought me from the darkness into glorious light. Took my place, laid inside my tomb of sin. You were buried for 3 days, but then you walked right out again. And now death has no sting, and life has no end. God is good, and all the time, amen. This is the time of battle. Amen. So, managsoon, leaders, importante juga ito ng church, dili lang yun nga gibutang tadiri, para lang nga maging natay leaders, but importante kita kayo. At the same time, salamat ni Lord nga every sa ato ang intercession, there is a revelation. So, that's why nanginaot ko nga kana bitaw ang ato ang tumong kanang seryoso jud ta tungod kay si Lord seryoso jud. That's why salvation, ang kaluwasan, wala gibase sa butang, wala gibase sa imong asawa, wala gibase nimo. But salvation is naad po na everyone sa ato a. Salvation is individual. So that's why nga kanuna ang gibalik-balik ni Lord, duha ang nagaling, isa kuhaon, isa ibilin. Maybe unbelievers, maybe believers. Maybe pod asawa, maybe pod bana. Nasabtan na to na. So that's why nga kanunay gi-remind to ni Lord, because happy to get siya mabalik. Ugi siya makakon. At the same time, ang atong mind manggod, dili kita nagapokus sa mga butang nga gi-promise ni Lord. Ang atong mata nagapokus nga naa sa kalibutan. Amen? Kung imong tanaon. That's why, nga kung imong tanaon karon, sige tag promise ni Lord. Tanaw, sige tag promise ni Lord. Pero gituman ni mo. Wala. Wala nang gituman. Sige lang tag saad. Sige, tagpangig pa sa ilo ni Lord. That's why word of God is very hypocrites. Sakit ba kayo? Sakit kayo? O gusto ni Lord nga maging totoo ta niya? Totoo ta niya. So that's why nga, grabe yun ang mga challenges. Karoon nga simana. Wala na ito nagidahong, pero grabe na ang mga revelation. So that's why bitaw, January pa lang, sigo pa lang doon, Lord, nga nung uga, there's something. Pero tanaw ha, kung ibalik-balik, nga nung ang bagong nagsimba, makabati man. Because wala sila, bago pa lang sila. The presence is naa.
Pero kita karon nga dugay na, nabati ba nimo presensya ni Lord? Kuyim tanaw, naa jud presensya ni Lord. Kay ngano man na naghimo? Gamay nga ipagpatubo, makatubo sa tibuok Minasa. So that's why bitaw nganong gibiri serious din nato ning ato ang pagpangalagan ni Lord. Serious di ta kayo kay ngano man na ating mga anak. O ganong nag-serve ka karon ni Lord nga tinud-anay tungod sa imong mga anak nga someday mahimo silang maayo nga anak, may masinungdanon nga anak. So that's why mao natong purpose nga kita mga ginikanan magtinarong ta. Amen. Ngano man kay tungod kining tunglo, mo bitaw one time na naakoy friend. Naakoy friend. Best friend nako. Ako siyang istoryan, ngano mo dyan ako, pray, ngano mo yung aning, ano mo dyan akong anak? In command sa ilang kasuko, ha? Basige nga na po din mong batasan dati. Kahit na born again ka karon, kahit na born again na ta karon, abang gipakita sa imong anak, kinsa ka. Parang makaingon ka nga, ang Dios matarong. Nasabda na to na? Ang Dios matarong. Kaya nga naman, gipakita ka, unsa ka kani adto, dili dyan ako maayos sa unang panahon. Hugaw dyan ako kayo. Sila si Monica, tarungan. Ano nangalagad ni Ron? Istrito na nato ni. Kung gusto ka generation nga straight, straight tayo mong pagpangalagad. Kay basin ka na imong gibuhat, kano buhato na si imong anak, sa imong igsoon, malipay ka? Daw. Parkaprang ka ang mag-istorya, kung naghimutag daotan ka ron, ayaw king na, nga dili na mahimoon sa Ginoong nga to sa imong next generation o sa imong igsoon, kung, kami, kung himoon nga to sa uban, malipay ka? Huwag muna dapat na mong himunanaon ka ron. Christian, dapat mo nanaon mo na. Bisa kung saan na itong fasting, bisa kung saan pa na itong luhod, kriyo kayong revelation ni Lord. Whatever, bisa kung saan pa ninyong fasting, pero wala mo igug mga tinudanay sa Ginoo, di ganoon mo wala. Ang usa lang nga makabutang, nga makawala na, kanang sakit na to, gugma lang ni Lord. Lord, higugma ko ni mo. Di na kumuhi mo sala, Lord. Naakas mo, tubangan Ginoo. Di dyan ako malilong Ginoo. Naaadyog ka. Tubangi ko, ani. Ikaduhang ano nagahimutag sala? Di ba tayo submit? Ang anak tanawa, ngano nakahimog sala ang anak? Ibang dapat manangid. Di ba? Di manangid ang anak. Musirit, wa kay bawo kisay ang karga. Kay nakay bawo pa, mang, mao ni mang, ha? Ayaw paglakaw. Samtang nato, ang atong mga anak karon maging disobedience, nagtuo tag buutan. Grabe no? Nagtuo tag buutan. Buutan kayo. Mao bitaw na nga kung ang anak, sige, giyaw-yawan, ingon na yung anak, ah, grabe, chupog ka, marag ko na, ah! Tumanin ninyo, mga anak, pag wala na may ginikanan mo, yaw-yaw, pag wala na inyong mama, ingon na din mo Sunday, gimingaw ko mama. Ang ato ang pagpangalagad ko ron, grabe good. Kingon na itong tiyaw-tiyawan, sa ikatawan na ito, no? Ikatawan na ito ang nahitabo. Taguan na to, watakibaw sa epekto. Pero, kung sa igingon ni Lord, pasailo ako ninyo, ha? Intercession, silutan ko ang nagabuhat nining utanga. Pasailo ako ninyo, that's the word of God. Malasakit kay kasing-kasing ba? Sakit kay kasing-kasing, ano man? Kung si Lord ang ato ang kalaban, kung si Lord ang musulti, wala, wala ta. Pwede pa si pastor, pwede pa si papa, mubunal ni mo, pwede pa walaing tao. Pero kung si Lord, may musulti ni mo. Kung si Lord, may mahiubos ni mo. Pag maingon siya, circumstances, mabot. Mabot siya na. So that's why si Lord, stop sa sala. Kaya kanang imong gibuhaton ng sala karon, linood na na. Namo ko kayo desire, putlar ko na imong desire. Di ba kakahimog sala kung wakay pangan, wakay desire? Sa mingon pa ka nga, ako ang nagadmian to pastor. Ani pastor, wajay ko an? Desire. Nakay desire? Di ba kakabuhat kung wakay desire? Kung ikaw ang Kristohanon, kung ikaw ang karon, young people, kung unsay buhato ni mo, makibano naman ka, kung silang dangatan dyan. Paano paglikay sa sala? Paglitintis yun hawa. Anong imo pa man ang himuon? Nga grabe naman ang mahitabo. Amen? So that's why Igsoon, tinarong dito. Matinarong dito sa itong pagpangalagan ni Lord. Sabi ni mo, si Lord nagtanaw dito sa itong future. Kita tinood, ikasubo na ito karoon. Ay, word of God, marag magkaingon. Actually, naidam ko sa kuwa nga, gitiunan kong pusil. Gitagaan doon akong kwarta,
Pero wag yun sumudawat kaya ako yun suko dyan sa kuwa. Actually, suko dyan ang Bible. Suko dyan ang Bible kagi-expose man. Oh, pati yun nun dyan ko sa demonyo. Kaya nga naman, gi-expose man dyan ako. Yung ko, whatever, ng church, sulti dyan ko. Kahit unsang vesper, anak na ko. Sulti dyan ko. Ako miyok man. Amen? Isa lang itong tumong. Isa lang itong tumong nga nung maghimot at matarong for the next generation to come. Muna kong gingon, grabe ang generations karon. Gi-pour out ni Lord. Gagmay mga bata, kabalo na siya, unsay mo itong hitabo. Gagmay mga bata karon, grabe na, even wala may hindi, watay buot, nga naman nga, mag-speak in tongues, unya, we speak out in Jesus' name. Oh, kung imong tanawon, grabe ang gasa. Muna ang atong, ganun, naghimot ang matarong karon. Kitang mga leaders, ganun, maningkam mo tao ba sa tabang ni Lord? Nga mahimot ang kayag, tinuod ang kayag, sa atong sunod. Sa imong pamilya, sa imong mga parente, gusto mga sila maluwas. Gusto magkakamaluwas sila. Amen? Biyo sa itong mo, nga nung nangalagad man ta. Di ba? Atong yung desire ng makatutag langit. Ang atong desire, nga, atong madawat ang eternity. Sabi ta na to? Mamun na to, umat yung pangandoy nga someday, one day, Lord, mauban yung kunin mo, Lord. Patanawa imong kinabuhi, ang akong kinabuhi. Kung dili ito magbago, kung dili na to putlo na, makauban ka ta ni Lord? Eh dili. Basta kung saan, hanggang pangarap ka lang. Bisan ako, hanggang pangarap lang ko. Kung dili ta mo obey sa word of God. He is the same yesterday, today, and forever. Gipatay gyud ang Israelites, unsa pa kata? Bino, nunaan ninyo. Kung dili na itong dangon ng itong sala, gipatay niya mga iyang kagwalingong dugo, kaliwat, kita pa. That's why ingon ni Lord, ayaw mo pagpagarbo. Kani pagpagarbo ni mo? Muna iyong tango mo, wow, gitas ginuog yun. Pinatapot, ramanta. Kahoy ni, sanga, giputol. Gipapilit ka. Pwede ka kuhaan anytime. Ugmo na ang pulong sa Ginoo, minaw ta. Kung na may mga consequences mo abot, dawato na to. Amen? So that's why nga, kuyaw, kung mingon ka nga, ang iyo pang katarungan, nga, gigamit ka sa Ginoo, kaya gi-expose ang sala sa church, ha? Alaot ang diyawa nga naan niya. At is pulong Ginoo. Mingon ka nga, salamat pa ka, or muingon pa ka nga, kitungon kay gigamit ka nga gi-expose aron magawas ang pagkamatarong ni Lord. Mindset ng tao, utok na nimo. Dili na utok ng Lord. Anong nagpabilin ta karon nga bisan makasasala ta because of the grace of God. Di na to hagiton si Lord, di na to hagiton. Ayaw hagita si Lord. Kay once hagiton nimo si Lord, kita jud nimo. Tinud na. Dili sa tao, Brad, sister, dili sa tao. Si Lord dili tao. Siguro si mama, pagsayop ka, bunalan ka. Si mama, mulab na dayon. Yes, ana si Lord, pero tanawa. Ang gitanaw ni Lord, ang ato ang future. Ang atong future. Dili gustos ang Ginoo nga maadto ta sa lake of fire. Forever and ever and ever. So gusto ni Lord nga karon nga kung mga lagad naman ang taniya, magtinarong ta. Amen? Magtinarong ta. Niyata sa battle. So that's why ngayon, come up ta o 3 days fasting. O nanginaod ko, nga kinitanan, tinood, himuon na to ni, hate na to ang sala, pero nabanan dyan na to sa itong kasing-kasing, Lord, nagugma ko na mo. Hate na ko ng sala, ani. Pugot kay ko, ani. Di na ko gusto, Lord, nga makuyaan na pa ni sa church. Huwag mo niya, itong pangando yun pa kayo. Tugot kay nagugma ko ni mo. Dili kay gihimo tanin, naghimo tag fasting pero atay gugma ni Lord. Ngano makaingon man tag walay gugma kung imo nang balikon. Kung balikon imo nang sala. Makamay gugma ni Lord kung nahigugma ka ni Lord. Biyay ang sala. Amen. God is gracious. Nasi plano nimo og nako. Pero ayo butang sa muna na nga maghimo kag sala aron ang grasya og ang gugma sa Ginoo madayag. No. Kay isa lang sa pagkamatay sa cross. Inumdumi ang pulong sa Ginoo in Hebrews 9:28. Mubalik si Lord sa makaduha, dili na pagpalansang. Kundili sa pagkuha kanila nga matinguhaon nga nagapaabot kaniya. Amen. So that's why praise the Lord nga kanunay jud siya nga buhi jud siya. O kung imong tanawon, even mga disciple nato nga mag-upa lang nagasimba, o nga naga intercession,
Grabe gyud, makaingon sila, grabe pastor no, ang gihimo sa Ginoo no, gi-expose niya no. Dili wala jay ma wala jay matanggo. Nga sa grabe pastor ba. Karon pa ko kita nga grabe ipakita jud ni Lord. Because God is love. Dili bitaw gusto si Lord nga naa bitaw sa simbahan diri nga. Kanang bitaw magpabadayon kag taguan nimo. Dili sugod-sugod si Lord na. Nga naman maangin magud ang gagmay mga bata. Be musugot ka. Musugot ka nga atong taguan ni atong sala, dili na to ni expose. Human ang madali lang imong pag-umangkon imong anak. Dili man imong mga hurot nga mga mata, dili mga takod-takod man. Ang sala mo takod. Nga musugot ka, ikaw ang amahan karon. Nganong ni akadere, di ba? Nganong nag-ubi kan Lord, kay nganong feel mo ang gugma ni Lord, gusto nimo nga ang pagamatarong karon nga imong nabati ihatag ikapaabot sa imong mga anak. Nya karon ang imong mga anak maging anak, di jud ka musugot. Amen. Huwag yung matanaw dito ka musugot. So that's why ikaw dyan, nangkamot yun ka. Muna karoon ang atong himuon, spiritual battle man eh, dili ni pwede nga tao ang makabuntog ani si Lord ka. Ang gugma ni Lord butang si mong kasing-kasing. Amen? Kung naaman ta, nakahimu mo tagsala, gugma sa Ginoo. Kung ingon ka, I love you Lord. Di ba sa ipangutana ni kay Peter, Peter, do you love me more than this? Nasabta na ito na, tungkol siya ang pag-love sa Ginoo, mitalikod si Peter. Nasabta na ito na, kay kung dili dito tinunan, ngilag dito siya, Lord, nasayon ka, Lord, kagigong mata ka. Pakanaha ako mga karnero. Ati man na ang ako mga karnero. Pedro, gigugma mo ba ako? Meaning, ang ipangayo ni Lord sa imuha, o ka na ako karoon ang iyang gugma. Kung tinuod mo dyan kang naigugma, kay kung tinuod mo kang naigugma ni Lord, sa wato ni mo, talikod dyan ka. Di ba? Busunod ko ni mo, Lord, kay gigugma, ta dyan ka. Babae bitaw, in love kayo ta, di ba? Dabi ng kusog, pag kita mo inom, sana, kusog yung sup-sup, kagrilyo, pag mingan mo babae, sige, sugtun ta ka. Pero ayaw na pag-inom, ha? Ayaw na pag-inom, ay na pag-sigrilyo. Babe. Di ba? Tuman, kay kagtao, kay gugma, lagi ni mo lagi. Bisa magbugal-bugal lang, ano, grabe dyan yun, tumalagay yung vision lagi karoon. Adok, sino kasi mong hiyab no? In love, bumbu ko kayo siya. Good. Di ba? Kung iyong tanong, tao lang kanina. Kung sa pagka ang Ginoo, kung in love ka ni Lord, ang kulang na ito, gugma gidiay. Nag-search ko kanina, Lord, abin niya mo, Lord, no? Tinood yun. Nga, sometimes, mingon-ming I love you, pero how ang makasing-kasing. Di ba? Mga bitan lang, hindi tanawa yung mga kasawa pag yung I love you, mga hindi tanawa mo ba? Makita yun. I love you. Wala yung, ah, wala na I love you ron. Di ba kung yung tanawon? Pero kung love, yun mo na. Bisag unsa pa, basta pag mga niguwang mo. Gugma dyan ka niya. Di dyan ka muhimog, di limahayo. Igugma niya mo siya. Like Jesus. Gugmara. So that's why miabot sa punto karon ingon ko grabe Lord. No? Ang imo gipangita kay Pedro, gugma kay Pedro ato kay Jesus. Kumusta ang imong gugma kay Lord? Gugma man imo si Lord? Kung gugma man imo si Lord, willing din imo biyaan. Amen, kabiya jud ka. Amen. Kulang mo jud ang gugma jud. Mao bitaw na kita makabati man, papa, mama, mga anak. Kung tinuod ang anak ni gugma sa ginikanan, mukman jud na, mutuman. Higugma mo na. Mutuman jud. Ang tinuod nga na anak nga na higugma nga to sa ginikanan, sunod ba? Mutuman jud. Bisa pa ingon, ayaw guli. Ay guli, diri lang tag. Kung tawagan yung papanan, di mo uli jud ko. Di ba? Amo uli jud ko. Amo uli jud na. Di jud ka kapugong. Ay nga na ra. Meaning, bisan pag gulitan ka sa sala, pag once ka na naisala, pag once giglab ni mo si Lord, grabe lagi. Di man ka paghuman sa to ang kining natay leaders meeting at the same time na atay mga problema gisulbad. Grabe. Ang spirit nagauli jud. Grabe gyud ba? Pag declare pa lang nato nga kining mga problema ha karon dili lang sa mga tao nga ingani involved but sa tanang naminaw pag uli na adyo nitabo. Dili lang na kunay detalye. Na adyo. But salamat ni Lord kay hindagan siya. Grabe jud ba kaingon ko yes power kadaog si Lord. Oh liman ka mana yung kaingon sa inyo ha ganun ba tinarong ka kita may rumbo karon abi nimo sa prophet sa to kani vision na to bro no nga di vision nga nagsakay
sa kinan unya na lion nga murag spirit no murag espiritu nga murag bugnal sa dapit sa daybanan ging crack ang dapit sa daybanan so meaning ang tumong sa enemy karon is leader sakta na to na ang leader karon mo it puntariya sa enemy papa mama leader sa church mo na lima spiritual ba nga murag sa lion nga bugnal sa tapi sa daybanan, sa meaning, ang nag-drive, may nga nag-crack. So, kung yung tanawang grabe, gino, gipa ila lang yung tanadaan ni Lord, be prepared. Perilous time will come. Bantay. Amen? Spiritual battle. So, muna nga, salamat ni Lord, kaya mo niya, dakulo po ng challenge na to, nga, upan sumabot ni, salamat po sa mga leaders dyan, nga, one heart, one mind, kapag once nga naatay mga igasabutan diretso jud. So that's why nga salamat ni Lord nga ibalik jud niya ang iyahang gugma sa church matag usa nato nga og kining maong sala karon nga kami jud kakusgan madipit ni maputol ni no maarrest na jud ni. So that's why nga salamat ni Lord nga padayon jud siya nakiguban nato. Diri dyan ako na-experience po ba nga grabe dyan ka Lord, no? Kahibulungan dyan ka kayo. Pada yun ka Lord. Kahit na na-emission nga, sarado dyan. Abin mo kung namang gisala ang Ginoo, dili mo bugkamot. Ingon siya, dili ko bugkamot nga, dili mag-abot sa inyong kinanglan. Apang tungod sa inyong sala o inyong kalapasan. Amen? Ang sala, para lang na sa mga unbelievers. Pero ang kalapasan, para na sa mga believers. Nakahimo ng sala, gihin mo niya. That's why nga, kung bisag usao na itong ampo, pag naisala, di dyan siya kabot. Nasalta na ito na? So that's why, importante. Muna, panahon sa cleansing, panahon sa ito ang reconciliation kay Lord, o to the whole church. Salamat yun nga mabuntog yun na ito ni kining giants na itong buntugon sulod sa tulukadlaw. Lord, tabangi may Ginoo. Strong kay siya. Isog kay siya. But in the name of Jesus, mugina pull down ang maong espiritu sa unod. Wala kay gagahong. Sukad karon, pindi ka na. Sukad karon, ma-expose ka na. Wala na kay gagahong ni mong iglesia. O dili lang ni mong iglesia. Kundi dili sa matag iglesia karon, nga naa ang espiritu sa Dios na nagpuyo. Ug dili lamang ni nimong Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Salamat Holy Spirit. Buhi ka nga mo expose sa tanan. Umupadayag sa tanang mga butang. Salamat Holy Spirit. Salamat Lord Jesus. Thank you God. So that's why mo ni ang atong hinungdan. Ngano nga naga-serve ta faithfully kay Lord. Tungod kay duol jud siya mubalik. Og nanay mga daghang mga ilahanan nga ang miabot og mo na akong giingon sa inyo ha nga ayaw jud kalimti dili na to ibutang sa tong mind nga ama papasayloon man si Lord kanunay matanggap yes tinod na pero kung sa usa ka ginikanan ang anak baya nga magbalik-balik sige nga ipasaylo pul an may ginikanan dili na siya mutuo. Amen amte ginikanan dire mingon na pud imong anak pasayloan na pud kuma og ipasaylo ta ka pero bunalan. O, di ba? Bunalan, unya, pasiloon. Pagkahuman na po, gibuhat na po. Madugay siguro ka na po, maingon na yung mga ganikan. Di na dyan kumutuo, nga nangyay kagpasaylo na na. Dili na natin nun, anay. Munang maingon ka ron, no, sige. At tunos Ginoo, pagkay kagpasaylo, di na skuha. Di ba, kumingon na ka, di tunos Ginoo, ay na skuha. Kaya nga naman, pulaan ang ginikanan. Maglagot biya ta, amen? Ginikanan, naman dyan mo. Sa sige na dyan kagpasaylo, sige, balik-balik. Hanap mong Ginoo. So that's why, kini kay gitawag man ta, gipili man ta, para makasulod siya ang eternal life. Ato na lang dyan eh. Muna yung natay sabon. Diba sa atong intercession na ay sabon o na ay? Pagkaon. Tinapay ba to? Tinapay ba to? O sabon o tinapay ba to? O, pagkaon no? Pagkaon. Sabon o pagkaon. Pero ang gipili sa tao, ang pagkaon. Nga dili ang sabon. Nga mo dito importante nga magkahinlo. Espiritual, diba? So karon kung imong tan-aw ng kalibutan, dili ang word of God ang ilang gipangita. Pero ang ilang gipangita mostly ang mga butang sa kalibutan. Kung imong tan-aw,
General mana? Mungkin aku bitaw, no? Oh. Tidak mana? Gamay ra juga ayaw mga pangita karon. Gamay ra kayo ang nag-search so word of God. So that's why salamat sa Ginoo nga karon naghahintag panahon bisan tuod bawal pero walay bawal. Nga naman, lipay si Lord. Nga kanang bitawong gusto sa tong unod ni supak. Nato ta kay lakaw karon, di ba? Na importante ron. Pero Lord, busimba jiko. Busimba jiko ni mo Ginoo. So sa imong pagpili, sa imong pag-choose sa tama, nagbinaugon si Lord. Amen. So dai mauna ang ato ang purpose ni Lord. O ingon sa diri, ang ako ang title karon, the destiny of your life. No? Ang unsa ang padulngan sa imong kinabuhi? Amen. So, kung imong tanahon, naadyo'y padulungan, ano, nangalagad man ka, ganaakay padulungan, para nagnegosyo ka. Kabalod yun ka nga, sa imong pagnegosyo, sa imong pagpaningkamot, Lord, one day, Lord. Di ba, kung magkaingon, naadyo tay bagong sakyanan. Di ba? Praise the Lord. Magkasakyanan yun ko, Lord, magkabalay ko. Sa ato po, sa espirituhan na itong kinabuhi, makaingon yun, Lord, one day, makasulod yun ko sa imong kingdom. One day, Lord, sa kong pag-serve ni mo, Lord. Kanang imong gisaad ka ng mo, Lord, bagong langit o bagong yuta, ako, Gina, Lord. Makasiludyo ko na nalapitan. Amen. Huwag natin desire. Pero, usata makasulod na ha, na ay proseso. Proseso man itanan. Amen? Usata makasulod sa bagong langit o bagong yuta, na ay proseso. Okay? Hebrews chapter 12, verse 22. Sige na? Okay. Apan ang giduol ninyo, okay, apan ang giduol ninyo, mao hinuon ang bukid sa Sion. Ug ang siyudad sa buhing Dios, ang langit nung Jerusalem. Ug mao ni espiritual ang atong ingon ani dili ni kadtong literal. Apa na pagsulti ani indo ka Hebrews nagsulti siya literal pero nagpasabot ni og espirituhanon nga mga butang. Kining Jerusalem nga langit nung Jerusalem, mao ni ang ingon niyang bagong langit o bagong yuta nga iyang gibuhat para adto ikaw ug ako adto ta dito. Amen. So ingon sa diri apan giduol ninyo mao hinuon ang bukid sa Sion ug ang siyudad sa buhing Dios. Ug mo ni magitungo nga karon. Amen. Mo na akong ipangandoy karon nga lagad ta ngano magbinutan ta tud kay gusto tang makasulod sa langit nung Jerusalem. Amen. Sa buhing Dios ang langit nung Jerusalem uban sa linibo ka mga anghel niini. So ang ato mga kauban dito linibo mga anghel. Ug mo na tong desire. Amen. O bitaw na, gibiyahan itong uban. Amen? Natay mga gihimong adlimayo. Ito yung gisulti. Tungkol kayo naging faithful dito ni Lord. Lord, magkasala di ko Ginoo. Kaya nga naman, nga naging mo nang gibuhat. Dili tungkol sa iyong pamilya. Tungkol kay Lord. Amen? Tinod mo na. Nga naging gihimo ni mo na. Nga naging nagbago ka. Nga naging gichange ni mo ang dagan sa iyong kinabuhi. Tungkol ba na ni? Tungkol ba na ni? Anong gusto kang makasulod? Aning langit ng Jerusalem? Apan usatang ka makasulod? Aning langit ng Jerusalem? It's a process. Sabta na ito na? Kining nahitabo sa church karon, it's a process. Ikaw o ako, yung proseso. Amen? Sabta na ito? Ang puta, langitong amahan, salamat kay Lord sa mga challenges, salamat Ginoo sa mga situation, salamat Lord sa mga panghitabo, o amo kang ipasalamatan Ginoo, buhi man jud ka, nga naga-expose niya ng tanang mga butang, o Lord, salamat Lord, nga pinaagin ni Ginoo, salamat sa una kong gugma Ginoo, even sa tanang mga leaders Lord, even sa tanan o God, nga nagugma ka ni mo Lord, nga mahiusa kami o Dios, even o God, ang among hunahuna, one mind, one heart, one vision, and one speech. O salamat Ginoo, nga pinaagin ni mga butanga, ang makabuntog ni ini o God, even sa sala. Nga usahay mo ay musamok, muhatag o kagaliang o God sa imuhang synagogue. O salamat Abba Father, nga naadyog ka, na ang imong Holy Spirit, nga mutabang sa matag-usa. O salamat Ginoo, nga pinaagis imong gugma, mao ang makabuntog nining tanan. O salamat Abba Father, nga nining orasa Lord, ang mong ginatumban ang ulo sa bitin. Amen. Wala na kay kagahong. In the name of Jesus. The spirit of serpent right now. The spirit of serpent. Amo kini ginatuban ang imong ulo. Gula kay kagahom in the mighty name of Jesus. And we command you right now, go to the feet of Jesus Christ. Espiritu sa ulag, espiritu sa udod, espiritu sa pagkagahig ulo, gahig kasing-kasing, pahawa in the name of Jesus. Go to the feet of Jesus Christ right now
And Lord, we decree and I declare that your righteousness, Lord, reign, O God, mga puyo sa matag kasing-kasing. Lord, salamat, Lord, mamahin mo kang madinaugon din sa among mga matag kasing-kasing. Sa among pagpadayon, Holy Spirit, ikaw ang makikistorya ka namo. Tabangin mi. Na pinaagi usab sa among paminaw, sa among mga pulong, among masabtan, ang imong katuluan sa among kinabuhi. Ang niniurasa, Lord, ang ibalik ka nimo, dungog og mga pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay? So, salamat ni Lord nga ngani ang ato ang mga sitwasyon. Mo ni challenge na to. Mo ni challenge na to as a leader. Siya dapat atong buhaton. So, that's why salamat nga mo muhiusa juta ani. No, kanang gitawag natong fasting karon. O mo ni ang gilebet sir Ginoo kag gina akong balikon, dili lamang di ay ingon nga igor atong fasting ani nga hita sa sin, but na jud tay gugma. Amen. Na tay gugma kay kung naa jud tay pagigugma ni Lord balikon ako kung nahigugma kan tinud anay ni Lord. Di na nimo na mabuhat. Kailab ni mo si Lord. Amen? So that's why nga, gusto si Lord karon nga, dili ka magpabilin. Ako, ikaw, kita karon na amantay mga sala, di ka magpabilin diha. Kundi li, step out ta. Amen? Mupadayon ta sa journey. Ayok, di ka mupokus dira. Padayon ta sa journey. Amen? O, kaya nga naman, naatay pangandoy, naatay pangarap. Ang imong pangandoy, akong pangandoy, nga unsaman, di lang kinabuhing walay katapusan. Kundi li, makasulod ta sa unsaman, langit nung Jerusalem. Bagong langit o bagong yuta. Amen? Nagiandam ni Lord para ka na to. Amen? Kining kalibutan na gihatag lang dyan ni Lord ang iyang goodness nga naging kung makapasar ka, nindot kayo. Pag once na kay temptation, na kay problem, na kay unsa man maabot yung kinabuhi, pag na kay breakthrough, na kay reward. Nasabta na to na? Kaya nakapasar man ka sa reward. Nakapasar man ka sa imuhang test. Nakapasar man ka sa imuhang mga problema. Sa iyang test, imo ha? So na kay reward. Pero kung ma-fail po ka, kung ma-fail po ka, usayin mo ang pabuton, consequences. Kaya ba si Lord, no? Nga naman, it's a process. Di po't pasabot, nag-i-condemn ka ni Lord. Dili. Di po't pasabot. Kung dili, gusto ni Lord, maka, ano man, maka-learn ka. Amen? Amen. Huwag yung sa diri. Unsa man ang langit ng Jerusalem, 2 Peter chapter 3, verse 13, apan, nagkapaabot kita sa gisaan sa Diyos, nga mao ang bagong kalangitan. Di lang din ang langit. Kalangitan. Oh? Sige daw, 2 Peter chapter 3, verse 13. Apa, nagpaabot kita sa gisan sa Diyos nga mao ang bagong kalangitan. Okay? O ang bagong yuta din maghari ang katarong. So kung naamoy bulpin, isulat ninyo in Revelation chapter 11, verse 1 nanto. Naapara dito, gimension. So that's why nga, mao niya itong pangandoy. O mao na nga miabot ang problema sa matag kinabuhi at ginatest dito ta, ginaprocess ta kanunay tungkol kay ang yawa, dili lang taingon nga nagitusara na i-enemy. Want to steal, to kill, and to destroy. Aron dili ta mag-out to dito. Kaya nga naman siya din makasuludra. Ang giandam sa Ginoo sa yawa, mao ang linang kalayo sa yawa o sa demonyo. Apan gusto dito sa demonyo karon nga unsa man, nga mga anak sa Ginoo, iyang birahon. Nasabta na to na. So that's why nga musulod dito siya. Pag naay problema mo, bitaw na nga kung dili ta maging nahuang ang matag-usa nato, labi na naapatay desire. Di ba kung naki-desire? Naki-desire sa unod ba? Nga magbalik-balik na. Magsugod man na ka ng gingon sa Santiago. Magsugod man kung nasalaan sa gamay. Kung nahuna ni mo, human, imo nang ginabuhat, ginagmay. Pag human, nangandoy na ka. Di ba kung hinahinay yun, mangkaana. Hangtod, magkasala na ka. Pag humagsala ni mo, patay. Kaya ang bayad sa sala, kamutay yun man. Apan miani si Lord, aron makabatong kang kinabuhi, madagayaon. Amen? Kung yung tanahon, dili sa kasulod rin. Ang gisaaran ni Lord, ikaw og ako karon nga matinud-ano niya, makasulod yun tani. Kimauna yung saan. Kung si Lord nagsaan ni mo, tumano na niya. Pero ang gusto lang ni Lord ni mo, tumana yung sugo. Nasabta na to na, wala may pagsanay. Mabitaw na, ngayon ko, kisa, yung katong nag-TO, nag-45, no? Tagaano ng kwarta ang dawat. Si pastura po, dagang kwarta, di ka pong dawat. Si Labla, mas dagang ang kwarta nagyatag, wag ka pong... Suko di kayong inime. Di ko nag-45. No, kaya na, mabunay ang magigipaabot ka ng mga revelation. Saan di ka na, Lord, no? Suko di kayo suko agad. Di mo nag-kwarta. Di mo nag... Suko di kayo. Kisa di kayo nasuko na ko, Lord. Kung kisa dyan kayo nasukuran ko, Lord, no?
So that's a revelation. But ampo lang kita sa Ginoo. No? Atong ginabuhi, naaramo din na sa kamot sa Dios. Okay? Okay, ingon sa diha. Sa dihang nagapaabot kita ni ini mga butanga, kay ato po minigipaabot. Okay? Sa dihang nagapaabot kita ni ini mga butanga, kini bagong langit o bagong yuta nga giandam sa Dios alang kanimo. Okay, ingon sa diri? Adunay mga proseso. Naay proseso. Amen diri ni tapos-tapos lang musulod ra. Wala may makasuludiha nga hugaw. Mabitaw na nga, diri pa lang, is a process nga, kanabang, expose. No? O nalipay si Lord tungod kay daghang kasimbahanan karon nga even anak sa pastor, libin. Okay, grabe po doon, yung kasal sa pastor. Nga mo rin nag-ihaw na sinag sa kabuok. Di ba? Lima ka manok. Kaslo na tunay kay pastor, good ka. Giordain ka nga, mo reconcile sa problema sa uban. Pero natulog ka. Giuyunan ni mo. Gano'n man. So, naglumlumong sala, tanawa na, gana kayo. Natugutan na ito na din. Natugutan. Amen? Hindi na ito natugutan. Kaya nga naman, kung ato nang tugutan din eh, murot ah. Na musugutan mo, yung gingon ka gina, musugutan. Ngayon mo mga anak, hindi dito tayo, mungundang tano eh. Pero di musugot si Lord na, nanggahom si Ginoo, may rebel siya, may expose siya. Amen? So muna yung gusto sa ito, mabitaw na nanimba ta, tungkol kinakita na ito ang goodness ni Lord. O sa goodness ni Lord, nangabag ang mga bata, matingata nga, gagmay pa kayo. Dahil na si Ginoo, nalipay ta, tama siya. Tama ang akong desisyon, Lord, nga musisunod ko nimo. Tungod kay nakita nga ako sa akong mga anak, gamay pa lang. Di ba, kung yung tanawan, karami mo. Oh, huwag mo na ikatuyuan. So that's why kung naaman, muna, iluhod ito, Lord, dito kaya. Kini mga espirituha, ancient mga guni. Mga kaninunoon niya, strong pa dyan eh, kayo kayo naman nagadako man eh. Strong kayo ni. Kita, kuha na lang ni, magresulta na lang, ng mga spirit ba na agyod. So mo na nga kinsa may iyahang igol pag-ayo kato mo tinud-anon kung magtinud-anon ka mo to allowed by God process muagi di jud makaingon nga adili ni muagi ta kay nganuman mao man yung proseso nga makasulod ta diri kinlan diri nga diri pa lang daan muagi na tag proseso something na to na kalaban spirit behind. Amen. Pero di pwede nga, di na ito, kaya love na ito, di na ito expose. Dili na ito isunod. No, dili. Ato din ang expose. Okay? Kung imong tanaw. Unsa ang proseso? Okay? Unsa man ang proseso? Santiago 1:2-4. Okay? Bulahan ang tao nga mo, sana? Bulahan ang tao nga mabot ka niya ang tanang matang sa pagsulay. Kung imong tanaw ba? So allowed by God, but by God, usa din ang kapaagi po din ang proseso. True sa imuhang mga problems, di ba? Mungin mong tanahon, luyo sa imuhang mga, na mga calamity nga maabot sa imuhang ginabuhi. Especially, imuhang balatian, na kay balatian nga nangalagan. Munta ko ni mo, Lord. Nga na naman sa kuang ginabuhi. Muna ang paagi sa proseso. Na mga proseso sa imuha. Kung di ba ka mo give up? Di ba ka mo give up? Ana, nga bisan sa imong sakit karon. Si Job gani no kung imong tanawon wala mo give up si Job kung imong tanawon gi-allowed by God nga grabe gid ang iyang kuan no, mga sakit siyang panit gikan sa lapalapa padulong sa ulo pas pakapin pa yung ulod na murug ingon ka ba nga cancer kung imong tanawon ba gi-allowed by God jumaon dinhi ang mabot wala ta exempted kahit Christian na ka nangalagad na ka ni Lord dili pun mabot dili pun naisabton nga dili na ka makagikalisod dili man pun. Okay, that's a process. Okay, through the idea, masukod ang imuang pagtuo. Nasabda na to? True, ingana. So, karun mo, agi po kag-temptation. Dili, maingon ka nga, agi, kuanin ni Lord, si Lord, dili na. Gitest ka ni Lord, kung ligon ba juga, kung nahigugma ba juga niya. Nasabda na to? Kining akong isgot nga karun in the book of Hebrews, ako lang pasabtun mo, ani, nga kini dayon gidisiplina nga giingon diri ni di Apostol Pablo sa atong tawhanon nga gahuna-huna disiplina ni nga bunal mura ni og pagkasala mao na ni ang bunga sala bunala nimo pero sa Ginoo diay dili dinhi ang disiplina sa Ginoo gitawag siya og usa man pagbansay giallow niya ang temptation nga mabuti mo kinabuhi aron ka mabansay aron ka maligon kung imong tanawon ba diha niya makita kung ikaw ligon na ba og huyang pa
Kuyo, kay disiplina si Lord, no? Ang iyang disiplina, murabag sa ato, asadis, kalibutan, murabag, upusit, kay kumingon kag disiplinahon ang bata, makasala, bunala ni mo, di ba? Pero sa Lord, dili, i-allow niya na, aron ka malig-on, aron ka mapansay, o diya ka makita kung tinud-an ay budyo kang ligog masaya. Ug mao jud na nga wala eksempto na to, muambot jud ta diha nga punto. Amin nakita nimo na? Ug diha niya makita kung tinuod ka nga ligon. Okay, atong masahon. O si? Okay, sa dangit ko, nagapaabot kita ni ining mga butang nga adunay mga proseso. Unsa nga proseso? Okay? Mao ni sa Santiago 1:4. Paniguro ang inyong sa kuan daw sa to. Mga igsoon, isipan nga bulahan kamukun ang tanang matang sa pagsulay. Okay, muabot kaninyo. Tanang matang, finances man ka, sa imo ba ng health o sa imo ba ng spiritual, tanang espiritu na, bulahan ka, bulahan ka mo, kun ang tanang matang sa pagsulay, muabot kaninyo. Amen? Kaya kung muabot ang anong blessed man, kaya kung naka kay breakthrough, naman kay reward. Dili lang sa langit, kung imong tanahon, tanan nga naka kay breakthrough. Gitental ka, na-overcome nimo, naman kay breakthrough. Yabu imong finances, di ba? Kung imong tanahon, gitest ka ni Lord. Kung give up ka, kung mahawa ba ka, wala ka mong nagapabilin ka. O, unsa na itabo. Relationship, grabe jud. Agi mong away. Lalis mo, wala jud ka mong give up. Di ba? Wala jud ka mong surrender. Grabe, grabe pagsumay. Di ba? Kung imong tanahon, wala ka mong give up. Nakireward. Amen? Magtiayon, lalis, layas. Unsay dengatan, consequences. Pero kung magpabilin ka, naki-reward. Maging mabitaw, no? Kung sa ato mga pagsulay sa una, no? Kung nagbulag ta ato, no? Dili kita makapaton ano yung mga blessings karon. Ano ba? Makayon siya kasi, that's the goodness of God. Kaya kay iba, ngayang pagdisiplina yung kung grabe, kayo yung pagdisiplina ba? Actually, si Paul nagsulti yan, pero lahi ang abot sa kong nahuna. Kung lahi ang pamaagi ni Lord kung magdisiplina sa simuha. Lahi siya. Grabe, Lord, no? So, ingon sa diri. Hebrews chapter 12, verse 5 to 9. Okay, sige daw. Asa mo daw? Sige. Mag-exon, isipan nga bulahan ka mo kung ang tanang matang sa mga pagsulay, maubot ka ninyo. Sige daw, verse 3. Kaya nasayod ka mo nga ang inyong pagtuo, gisulayan lamang. Okay? Dapat nyo dahi tayo tubag. Okay? Kaya nasayod ka mo nga ang inyong pagtuo, gisulayan lamang. So tanan nga, maubot sa imong kinabuhi karon, gisulayan ra ka. Kaya kay sa Lord, no? Testing ko dyan tanan. Okay? Gisulayan lamang, aron ka mo mahimong, malaho tayon. So ang uban nga mga kasuhan, hindi na nimo samtan, that's why ma-negative sila, ah, grabe naman, judgment tanong na kayo, lawa na ba eh. So sometimes nga, ma-expose na, murag, kana bitaw ang murabag, magtanaw ang tao si mo, baka nag-expose bitaw niyo, murag, mapungot si mo ayaw bang, mapungot juga ayaw eh, langgot juga ayaw bang, anong hilagtan mo juga ko sa akong kinabuhi, kaya yung koigsoon, kung dili pa lang tas sa Ginoo, hindi ko manghilabot. Nabito kay cancel gapon. Ang kuhabi ninyo igsoon, pag wala lang ko sa Ginoo, di kong hilabot nyo eh. Kapay kasi hilabot mo problema ng ba? Sa totoo lang. Pero kay allowed by God man. Ikaw may bulala ni Lord pag dinin mo na. Kabalo kang maliwa, kamo istorya. Di ba? Gihimo kang trampeta sa Jerusalem. Dapat di ka musulti. Silutan man ko. Sulti na lang ko. Nga mo ni ang mga butang dapat iwasan na to. Kung mahimo lang. Amen? Oo. Abi ninyo, kung dili na ninyo, nga ni mong na, dili lang si Lord ang maulawan. Imong papa, imong mama, imong tanan sa panimalay. O ikaw rin naghatag o buling sa imong ginikanan. Sugot ka na, labi mo si papa, mo na mong giingon. Kung labi mo si mama o si papa, dili diyo ka muhimog dautan. Nga naman, involved na imong ginikanan, may ikaw ra. Di ba? Muni, naong-naong kita. Kaya nagtuo mong na, kata atong gihimo, kalipay na nato na, sa imong unod. Pero ang resulta na, inibuto, bang! Ha? Na, kaingon ka. Tanang pamilya, buling. Baho. So kung labi mo imong parents, hindi kami mong sala. Never, never, never. Dili ko gusto maulawan si mama. Dili ko gusto maulawan si ate. Love na ko akong pamilya. Sabta na to. Oh. Kung nahi mo magayon sa believers, na kung nahi temptation mo dagan, ikaw, believers, nga nagpatara mo kaya.
Muna yung tanawon ni mo. Bito ko mo yung tanawon ba? Grabe, Lord, no? Kaya nga naman, gitest ka. Gisulayan na dahita. Sulay na tanan. Kung makapadayon ka. Tinod na. So that's why kayo ko, kaya na mag-learn nyo ta sa Word of God. Gusto mo tumatog langit, ganun mag-shared pa man ta. Diba? Ganun mag-sacrificio mag, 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 mag yung sayon. Tungkol ka itong pangarap, Lord, one day, muban, yukunin mo. Pero paano na kung dili ka mo-obey kay Lord? Kitest ka lang. Muna akong gingon sa inyo, ha? Pag once nga maka-breakthrough ta sa mga testing, mga pagsulay sa kinabuhi, physical man, financial man, spiritual man, o sa mga klaseng temptation man, ang Ginoo, your labor is not in vain in the Lord. Grabe. Dili gyud na. That's why kina kay overcome, naka-overcome ka, that's why tagang kagbutang. Mao ni ang kapalit sa imuhang kadaugan. Amen. Ang mga ingo bitaw ko ng uban nga nawa pa mamahatang nimo. Magulbul. Magulbul kami ka problema. Ayo na ingo tayo sa Tuhanon tayo. Ingon kas Tuhanon ta may tung kinabuhi ng lisod binong ko ayo ni Lord sige. Imo kong gihagit ha. Oh sige pa inato na ko nang lastik ko pag uman putlo na ko ah. Pang ah. Cancer. Eh tinuna. Manang kita mo kay ingon ta ba nga tining tanan test. Bulahan ang tao nga mag-experience sa tanang matang sa pagsulay. Amen. Kaya nga naman, grabe ang reward pang naka-breakthroughs. Kaya nga na, nga naman, gisulayan lamang aron ka mo mahimong malaw tayon. Okay, verse 4. Okay, paniguruah nga ang inyong pagkamalaw tayon mahimpit. Paniguruah. Grabe no, ang Word of God say, mubasa ta na, paniguruah nga ang inyong pagkamalaw tayon mahimpit. Wala di masulit sa utok. Pero hinahinaya in town, paniguroa. Pag ingong kag paniguro, panigurong kakaon ka, bisa perting guta lewan, laman sa lansa na, panigurong kakaon ka niya, bahala na. O, diba, sa malansa, basta magluto na ka ng karne, ah. O, labi nag baboy ang sudaan. Ano, mana na yung leader, ba, paniguro niya, magkakaon ka, ako, ano ba? Kung sa imo lang ginaboy, paniguruan. Meaning, kanang naas, imo kanang imong kaluwasan, kanang imong paniguruan dyan na. Hmm. Nga kung makaingon ka nga, maraglisod lang dyan na, paniguruan dyan na. Hmm. Taghan magbabag ng temptation, paniguruan dyan na. Iwakli na. Hmm. Nga na siya. So, yung sa paniguruan, ang inyong pagkamalaho tayo, mahingpit. Aron mahingpit, gayod ka mo, og dili, makulangan sa bisan unsa. Wow. Okay, Hebrews chapter 12, verse 5 to 9. Okay. Sige daw. Hebrews chapter 12, 5 to 9. Yan na, Paul. Okay, salamat, Paul. Nalimot ba ka mo nga makadasig ng mga pulong? Gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak. Anak, isipang nga mahinundanon ang pagdisiplina sa Ginoo. Kanimo, ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Amen? Badlungon kaniya. Mm. Okay, sige daw. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma o kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Ang atong giisip diha, ang God, kung imong tanahon is, sa kalibutanon, makasala sa ang bata sa panimubunalan. Di ba? Pero sa Ginoo, kining, ang kanang maabot niya si mo, muna'y pagbansay. Di ba? Gibansay ka niya. Pag once makapasar ka, naka reward. Pero kung dili po, naka consequences. O sa purpose, makalearn ka. Dili nga laglagon ka. Amen? Nasabda na ito na? Hmm. Naakay consequences. Disiplinahon dyan ka. Higugmang ka ni Lord. Pero ayaw, kaguol ka ng ay, dili ka ma silo, dili ka mong luod, nga mubiya na lang ka sa Ginoo. Muna nga dili, ni mo madawat ang tinuod yun nga, sa man, imong ipangandos imong kinabuhi. That's why sa diha mamasmasan ka, may ingon na po kaso, sayang, sayang dyan kayo niya. May ingon siya nga, paita dyan din, malayo ka sa Ginoon. No? Pangarap na lang ka, lison na po kakayo makabalik ni Lord. Gusto ni Lord makalearn ka. Kung nangyayon ko, kung naamantay mo, sayo madiscard, di nito masabtan ang itong kinabuhi, ayaw ka backline, ayaw pagbuhat ng dautan. Kung naaman kay word sa Ginoon nga, igo si mong kasing-kasing, salamat Lord. Sakit yun ni kayo, pero dawato na ko ni, kay learnings man eh. Learning. Abi actually kanang hitabo sa tawa, bad or good, na sa learnings. Kung mudawat ka ana, makadawat ka unsa man, kanang gitawag ni Lord og pagkamatarong sa imong kinabuhi. Okay. Asa na tanapit? Verse 7. Okay, yung sa inyong dere.
Okay, verse 5, Paul. Verse 7 ganyan, sige lang, atong basahon, Paul, balik ko, Paul. Lahot tayo sa inyong giantos, ingon nga pagdisiplina kaninyo, ang pagdisiplina kaninyo nagpaila, nag-isip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kamay anak bagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan. Okay, sige, 8. Kung dili kamo kastiguhon, sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya, kung dili anak sa gawas. Okay, sige daw. Ang atong mga tawhanong amahan, nagkastigo ka nato o gitahod ka sila. Dili ba mas labi pang dawato nato ang pagkastigo sa atong espirituhanong amahan aron makabaton kita ginabuhi. Verse 10, sige daw. Okay, sa verse 10, unsa daw nito ba? Okay. Unsay katuyuan sa pagbansay. Okay, sige daw. Verse 10. English, Paul, wala bisaya, Paul? Okay. Our human fathers punish us for a short time, and it seems right to them. But God does it for our own good, so that we may share His holiness. Di ba kung disiplinahon ta? At the same time, madawa ta. Actually, nga napod ko sa una. So, na nakasala ko, gidawa ta ko nga, Lord, grabe yung consequences. Patiging lisura. Pero, ang ako nga nauna, Lord, dumato ni kunitanan. Wala kong mingon. Sa una, wala ko'y mentor. Wala di may mentor. Na may pastor, pero wala may mentor. Na may pastor, layo man kayo. Ato bukid, ato padada. Wala diyo, labay-labayan na may. Pag-abot sa problema. Ang akong mingon ng good ni Lord, dumato na kunitanan, Lord, kasalaan ko nimo. Pero, naglaom diyo ko. Kasi diyang mapasaylo na kunimo, yung kong panalangin na. Usay na itabo, bubunga sa pagkamatarong. Ang mali, himuunin mong tama. Nasabdan na to. So that's why mo niya itong purpose. Ngano nga magtinarong tadya sa Ginoo karon? Tino, nagkamali man ta. Tama mingon, ah, kamo dahi di magkamali. Magkamali, mi. Ang among pagkakamali ang gitarong. O ang resulta karon makita sa among mga anak. Nasabdan na to na, dili sa imulang kaugalingon, kundili ngadto sa imong mga anak. Nasabdan na to, kay kung kining salaa, dili na to maputol, maabot na sa imong mga anak, kung makaingulan ka nga, wala mo kalukot ng luway, di. Ngano nga tambo mininima? Ano? Ngapag yung mga anak, kayo mo nagbuhat po. Wapan sa dihang, naging nalagad ka ng Lord faithfully. That curse is putol. Tapos yung makikita ka sa mga anak na nag-serve kay Lord, uban po siya mong pag-atiman. No? Di ano yung pasagdan na lang po nimo, ba't yung pag-atiman? Monitor nimo yung mga anak. At the same time, makita nimo sa iyong pagdako. Nasa ginumulipay siya ka. Lord, salamat. Ngano man makaingon ko ngano makaingon ko sa inyo nga naputol ang curse amo ani pastora nang minyo ming pastora 18 si pastora ako 24 bita ako kay medyo guwang-guwang na oh 24 si pastora 18 pa pero glory to God sa among generations karon oh bugo magingon ni lablab nga ay pag minyo pero edad niya siya karon og di na ta magisgot kay bro 18 years old 18 years old ay met ko yung tanawon ba ko nakita na ko nga na-i-breakthrough. O kaingon ko ba nganong nagapost mi karon sa pagsulto ni ani ug sa pagtudlo nini sa ato matag-usa nato karon tungod kay na experience namo. Amen. Na experience man namo. Nga dapat mo tinarong ta kay kining imong gibuhat karon, kanang imong pagpaminaw karon, kanang imong pagpamatinud-ano ni Lord, mubunga na ngadto sa imong mga anak. Makita nimo ang imong anak mas grabe og anointing kaysa imo. Wanday kanang imong mga anak maulam ta wala kanang imong anak grabe nang tindog na diba? Dala pa ng vision. Di mga bata, gamay bagay. Mang, gamay bagay ba? Kuya kayo, no? Nag-serve? Mang, sa katas kayon karon mang, gawa na yung mga bato. Ayaw kayo. May buot yung bata. Mang, sa katas karon sayon mang, gawa na yung mga bato. Ah, pag-abot yun, bakit lang mga yung bato ba? Nag-iayo man. Grabe, yung bataan, gamay bagay, wag yung buot. Oh, ano mo siya, oh, mang, pang, burong na idakop. Nanay, polis. Nasi polis. Kadauli yun lang sa dong. Napay polis or dong. Gihin mo naman nagda ang anak. Kung gihin mo naman, ano ako'y dako for dong. Grabe dyan ba? Lagi, kaingon kong grabe. Sa isa imo hang gisugdan karon nagipakita ni ni Lord, unsay pwedeng may tabo si mong anak. Katong sa unang imong ikahadlukan, mahadlok ka muwali, mahadlok ka mag-ampo, pero si mong anak karon yano ra. Nga naman, iyan ang i-pour out karon ang Holy Spirit nga to sa young generations.
Ug ikaw dili ka ngon nga aksidente nahimo kang papa o mama. Tungod kay gusto nila nga imo silang giyahan padulong siya. Nga kanang maunggasa, maproteksyonan, magiyahan, kaya nga naman, sila ang mu-stand, last na mu-stand ng generations to fight against the enemy. Sabi na nato na? Orang na mission na ito ah. Di mga bata ron, no? Di mo patugtugong Christian song, di matungo. Sige hilak, pero patinguga ng si Christian song, to hanggop. Kuya, ano kayo nila ba? Murang magka ng feel na nila ba ang songs, ang spirit sa songs ba? Sa worship. Sabi, develop na, gamay pa lang. How much more marako na sila? Mura atimanon. But that's why, kung na may mga problema sa church, ay lang dyan mo kalain, ato dyan ang atimanon, expose na to. Para dili na mukuyanap. Dili na siya budako. Kung dili, magkainahinay nagputol. Ayaw mo kagool nga, grabe kayo pakaulaman dyan ni pastor. No. Ang yawa nga nagamit sa inyo. At the same time, importante ikaw karon nga nagapabilin ka sa grasya sa Diyos. Amen? Okay? Next, ang sama to? Sa 11, mag-aambit ka sa pagkabalaan. Okay? Verse 10, unsa pa ang katuyuan sa pagbansay ni Lord sa imuha kung makabreakthrough ka. Verse 10, makabaton ka siya rin, aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Verse 11, unsa pa may tubo? No discipline seems pleasant at the time, but painful. Later on, however, it produces a harvest. Oh, it is produces a harvest na kay mani of righteousness. So, naadi ay, na kay maharvest, unsa man? Righteousness and peace. Okay? And those who have been trained by it. Pagkanindota. Mauli na. Okay? Unsa pa? Ang makadawat sa maong pagpanton, makaani sa kinabuhing matarom o malinawon. Okay. So, unsa gingon ni Lord? So, kung maabuto kini sa itong kinabuhi, sa verse 5 daw, unsa daw? In verse 5, yung sadre. Verse 5, balik to sa verse 5. Okay. Okay, oo. Okay. Dili siya mo. Okay. In verse 12, Paul. Okay. In verse 12, yung sa'yo dili? Verse 12. Therefore, strengthening your feeble arms and weak knees. Okay, yung sa'yo yung gingon dili, yung sa dito, ipataas ang nahuyuhoy ninyong mga kamot o liguna ang naluya ninyong mga tuhod. Okay? So, kung naamay tayo mga pagdisiplina, naamay tayo mga kanibitaong naatay mga pagbansay ni Lord sa tunga, so, kung may ngong kagbansay, nadyo'y panahon nga dili ka kanuna yung kusgan, di ba? Kung magbansay, so, maluya ka. Pero nag-encourage yun si Lord si Muha. Pag maabot na si Muha, pag once nga naay mga disiplina, naay mga pangbadlong, naay mga reminders si Muha, kung sa iyang gingundire, ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Okay? O, ingon sa ipataas ang nahuyhoy ninyong mga kamot. O, liguna ang naluya ninyong mga tuhod. Sometimes, naay mga situation, maluya dyan ka. Sometimes, makaingon ka, ma-discourage na ka. Manang uban, dili masabtan, mag-give up sila. Mahawa na. Sa ingani madaini, ingani madaini, ana, dili nila masabtan. Pero ingon pa ang encouragement ni Lord, ipataas ang nahuyhoy ninyong abaga. Meaning, kung maabot mo na sa imong kinabuhi, naamang kay pagsulat sa kinabuhi, naamang kay mga test sa kinabuhi, itaas ang imong mga kamot. Sa unsa man na, i-worship ni Lord. Di ba? Dahil ka si Lord. Ayaw pagpabilin nga, nakamukmuka. But dahil ka si Lord, pasalamati sa Lord. Si Lord sa tanang, yung abot sa imong kinabuhi. Amen? Ayaw padaog, sukli ang yawa sa imong kinabuhi. Okay? Kaya nga naman, aron ta makasulod sa bagong langit o bagong yuta nga giandam ni Lord sa tuwa. Gusto mo ka itong experience na. Amen? Gusto mo ganito mo sa kayong bagong sa kanan, di ba, brad? Unsa ba dyan, di ba? Butang lang nga gamay, pero usa dyan nga ninuta na, di ba? Oh, musakay ko sa akong baby, marang gamay na kayo ni baby. Yes. Manguta na ba, Diyos Pastor? Okay, ragsakyan, brad? Okay, kayo ni. Di ba? Unsa pa ka ng
espirituhanong kinabuhi nga uban na ka ni Lord forever. At the same time, kung imong basahon in Revelation 12 verse 4, wala na'y pahira ni Lord ang imong luha. Wala na'y kasakit, wala na'y kagutom, wala na'y kanang mga balatian dito sa langit. Nag-ambisyon, magintag mga butang sa kalibutan, di ba? Nga lumulumalabay ra. How much more kining bagong langit o bagong yuta nga giandam ni Lord? Dili man sa yawa o sa demonyo, para ni mo. Amen? Tanawa, kung mag-desire ka sa kanan, ihatag yan ni Lord ni mo. O sa baga kung mag-desire ka ni? Gitagal na nag-emphasize ni Lord, di ba? Sister Beth. Nangando, Sister Beth, o sa kanan. Gitagal ang si kanan, brand new, gihatag. Di ka malipay ni Lord na. O tinunod na. Ngano man, iyang gipa-emphasize ni Lord, ganyan si, he's faithful. Amen? Kung yung tanaw na, faithful jud ka. Faithful jud si Lord. So that's why kung nangandoy ka ng bagong langit o bagong yuta, karoon din muna yung ihatag, pero process. Nak, maagin yung kag-proseso na. Kaya maumugin na ang paagin ako. Labda ka, pero kinaral mo agi ka. Kaya once nga maka-breakthrough ka, sa niya nga, imun yung malampasan, na ako'y di-andam siya mga. Pero kung dili po ka, talama, walay kalainan kay Adanong iba. Kini, kini senaryo. Dili po na may kalainan kay Adanong iba. Walay kalainan. Nga naman, nasa liba laod. Pwede mong makakaon sa tanan ng mga kahoy nga nasa naman. Di ba, gingin si Lord sa inyo, pila kapunuan to, gawas ining isa, nga naas tunga-tunga sa garden. Dili mo magkaon, ana. Kasi ang mukaon mo, matay dyan mo. Ah, di ba? Kung kimong tanawon. Pero tanawa, ang kaon, sinetabo. Ngayon ba si Lord, bawal na! Wala man. Di ba? Gibawala niya, pero pag gitagaan siya, gitagaan kang freedom. Was yung singgit, namay anghel. Kaya kung gikontrol pa niya ang tao, na anghel. Hoy! Di ba? Wapasag na niya. Unsay desisyon. Wala dyan siya, wadyo ka gisingkit ang anghel. Di ba? Wadyo. Ipasagdan ka, nga mag-desisyon ka. Sige, kaon. Pag makaon ka, consequences will come. Tanawa, unsa ka dako kung magsipiyatan ni Lord. Kanabi tang muhi mo tagsala nga iyan nagisugo, nga disobey ka, tanawa. Pangutanon ako sa inyo ha, ang consequences ni Adan o ni iba, hingabot ba na to? Abot kayo eh. Kini ka matayon. Sa diyang mukaon mo, kamatay jud mo. Dili lang si Adan o ang iyang mga anak na kamatay, hangtod kita karoon na atay kamatayon. Masabda na to? So that's why bitaw, nga kini kamatayon, gigunita ni Satanas, katanang tao, pagwa ni Jesus Christ, mahadlok ka. Ganoon ang tao mahadlok karon sa mga COVID, hadlok mamatay. Kaya nga man, huwag ka bulog ka sa paingon. Mahadlok. Ganoon man, pagkutan nun mo. Ganoon. Paralitan ka ng sister, kung mamatay ka, asa ka ba nun? Nawadyo ko ka ba nun, pastor ba? Na, panahon na nanay mo nga, hinay paagi. Kasi nagkasirapot ko biyagi. Tingtong ko ma. Kaya lang si Brother Jerry, bubong. Sige, nagtungkos bubong ko na, saan na magkabura na magkagpiso na basa as kinilis? Kini laging namatay mga pinulungan ng taga Peaceport, good. So, di ba, ako ba, nabiyo kay kahanlok sa akong kinabuhay. Ha? Bisa kong, basa ko Bible ba? Basa ko Bible? Maisog ko ba? Maisog ko niya. Pagka man ako pangisog na, sa mga inigtong taon, madlok ko? Madlok siya kung mamatay ba? Ah, nakasawad ako. Ah, sira na ko sa Word of God, maunang hinungdan. Tungkol kasi Jesus, wala pa kasulod siya mong kasing-kasing. Pasudla siya. Kaya tinood ang Nigel, karang true. Kaya kung tinood nga imo siyang pasudlon, o sa'yo resulta, mabago ka, kana imong sugal nga, so ako Kristo, diyo ko sa, ah, anak ni Jesus. Kristo na siya bangan, dito sa isulti. Ako, nagdako, diyo ko anak bay, nag-iswila kong college, Kristo, diyo ko. Sa bulangan ko, so ito, di kayo ka mo, ice ko dahin. Sa tinood na, pero karoon na-realize na ko, even sa Peaceport, diri mo, mahawa dyan ko diri, kayo makapanglimbong ta. Lagi, confess ba? Nahina dyan ba? Huwag ko magdahom, anak. Huwag dyan ko magdahom. But, muna yung gingon ba nga? Kung ang tao dyan ay, tawagon ni Lord, bisag mong sasakadawatan. Sa ako ba eh, palahubog ko, aksugarur ka ko, testimony sa, kapres tayo bisag mong sana ni mo kadaot ka daotan nato ba daotan magita hugaw magita ni pihan tani bil tinud na ilang isa nga salamat po daw siya nga ang iyang asawa alliance siya asawa at the same time naka nasabtan na niya karon ang Word of God. Amen. Kung imong tanaw, so kung grabe jud ka Lord, no, so mo na ato ang ginabuhi. Okay, asa na ta karon?
It, okay. Sa 12 na tanong, ipataas ang nauyuhoy ninyong mga kamot o liguna ang naluyan ninyong mga tuhod. Okay? So, kung natin mga problema, dahil sa Ginoo, salamat si Lord. Ayaw jud padala sa imuhang kanabitaw ma-depress ka tungod kay ako jud ni Lord, ako amo ni na. Tinuod na nakabalo si Lord ana. Pero gusto ni Lord nga dili lamang ka gunit sa imong dughan, dili lang ka kutob sa luha, apan gusto ni Lord prove it. O presyo day, pukpuk mo sila. Pagkamatay ni Jesus, nga nailhan nila nga tinuod nga Dios, pukpuk mong dughan. Huot lang dughan. Kung magkasulti pa ito sa Lord, patayin ako. Pero dili ko ito sa pukpok sa dughan. Ang gusto ni Lord, mabango ka. Mudesisyon ka. Biyaan niya may imong sala. Kaya muna yung gusto ni Lord. Okay, so mauna ang praktikal ng Lord karon. Once sa atong fasting, mauna itong buhaton. Lam na ito si Lord. Biyaan na ito ang sala. Makita niyo yung soon. Unsay may tabo ni ng iglesyahan eh. Maglakaw gini. Amen? Ikaw ako, kinimong iglesia, maglakaw nga naa sa kahayag. Amen? Kung naata sa kahayag, makita kita sa tanan. Even yung ginikanan, dili ka maingon. Ang imong ginikanan, bisa pag dili ka maingon, nga dili na nimo siya ingon, nga mas masira na automatically ang imong binuhatan, maunay kahayag. Nga dapat magkaingon sila. Actually, tinood na, nagatanaw lang siya sa imong karon kung dili baka muaw. Munang ikaw karon, kung imong tanawon karon, gusto sa enemy, kuhaon ka. Kay aron ang kanang imong ginikanan, kanang imong igsoon karon, nga naas inyong panimalay, malaglag na. Apan dili gusto si Lord. Muna pa ning kamuti kanang imong pagbati malibungon. Deceiver ka ining atong kasing-kasing. Nagtuotan nga nahigugma dili pa day nagugma kanang tuyok. Di ba kung ingon ang Chinese? Dili na tinud anay. Ang tinuod kang gugma una nimo makita diha kay Lord. Dili man ganing ka faithful karon. Nagdisobey man ganing ka Lord. Makaingon pag maging faithful ka dili na. Kuhaan na, tangtangan na. Lord, kining ako mga pagbati, ginobunga sa ako ang lawas nun nga gikinanglan, pahawa in Jesus' name. Kang imong tinuod nga gugma ginoo maghari sa akong kasing-kasing. Amen? Oh, malimbungon, deceive kayo itong kasing-kasing. Deceive, i-deceive mo. Pero daghang mga disgrasya ng mga babae. Nga naman na, na-deceive sila sa ilang mga pagbati. Nagtuo sila nga maayo na kunuhay. Naman eh, nganid ay ka, ha? Yung ako magtuong, nganid ka, ha? Pabuwag ka. Ah, daot. Di ba? Deceive. Nagtanaw sa gawas, wala sa sulod. Ba't nga nung itudloan ta ni Lord, unsa ang tinuod ng gugma? Siya, si Lord ang tinuod ng gugma. Ngamuhatag siya mong kikinanglan. Seek ye first the kingdom of God. Una-una ito, pangita ang hari. Gugma sa hari ba? Ano rin na ito? Amen? Kung nagugma ka kay Lord, di dyan mo sungkot si Lord nga adtukas ka dautan. Giyahan yung ka sa tarong tama na kinamuhi. Ang saan ni Lord, abundant life. Process. Nagikinanglan. Muagi, Jupta. Mabito na, nahimog aware ang church karon, nahimog awareness. Salamat po ta, Lord. Ngayon nga ni Ginoo, maglikay. May mga boundaries ang atong prinsip. Okay. Amiga ta. Okay. But may mga boundaries. Ano lang, gusto ni Lord, nga naman, siya dito na ha. Kung makahigugma, higugma ka nako, nak. Kung imong ihatag, nako ang imong kasing-kasing. Atong ihatag sa Ginoo ba ang atong kasing-kasing? Iyang ihatag ang tanan. Sabda na to? Okay. So, sa pa. In verse 14, unsada? Sa verse 14, Paul. Unsa daw? Ingon sa dito? In verse 14, sige daw. Hebrews chapter 12, verse 14. Subayan ninyo ang tul-id nga. Okay. Panikamutin ninyo ang pagkigdait sa tanang tao o sa pagkinabuhi nga balaan. Kay gawas niini walay makakita sa Ginoo. Okay, sige daw. Sige pa, Paul. Okay. Pagmatgon ka mo nga walay usa ka ninyo nga mubiya sa grasya sa Dios. Okay. Warning. At last warning. Warning. Unsa ang itama nato unsa ang tamang buhaton o response sa proseso. Okay, adto na ta sa response. Kung naay mga proseso, unsa ang tama nga atong buhaton sa pag-response sa mga proseso. Okay, o sa pagbansay ni Lord. Okay, number one, in Hebrews chapter 12 verse 2, so kung naamantay pagbansay, naamantay test atong ginabuhi, unsa atong himuon, and number one ang dapat atong himuon in Hebrews chapter 12 verse 2, okay, itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus. Okay?
nga maoy sinagi sandigan sa atong pagtuo og tighingpit ni ini. Wala siya musibog bisan pa sa iyang pag-anto sa cross, og wala niya igsapayan ang kaulawan sa pagkamatay dito sa cross, tungod sa kalipay nga madawat niya og naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. So number 1 na to, himuon itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Jesus. Amen. Okay? Ikaduha, busa ipataas ang nahuyhoy nahuyhoying mga kamot og liguna ang naluya ninyong mga tuhod. And verse 12, Hebrews chapter 12 verse 13. Subayan ninyo ang tul-id ng mga dalan aron dili mainutil ang piang ninyong tiil, kundi li mamaayo Hinuon. So kung unsa man ang mga pulong sa Ginoo, kung unsa man ang gitudlo ni Lord, ato kumanon. Amen. Kung asa ka na lisa, kung asa ka na pandol, meaning naka-learn ka, meaning dito ka mo tindog. Sabta na to na, kung asa ka na hulog. Amen. Kung imong emosyon dali ra jud kang dali ra kang ma kaninga na o sa term na kanang dali ra kang ma humok ra kang kasing-kasing, madali ra kang ma madala or malitag, usab kanang dali ra kang So that's why nga kinahanglan nga imong tumanon ang pulong sa Ginoo, no? Ang pulong jud sa Ginoo mo ay imong gabayan. Pag mayo na Ginoo, ayaw jud. Kuan magud kay ikaw, Lord. Na inlab ko ko, Lord. Ayaw. Oh, di ba? So kinahanglan nga usab man imong tumanon ang pulong sa Ginoo. Subayan ninyo ang tul-id ng mga dalan, meaning ang ingon pa sa pulong sa Ginoo in Psalms 119:105, ang imong pulong mo'y lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. Amen? Kung imong tanhaon, kinsa na ang pulong sa Ginoo mo rin lamparahan sa imong mga tiil o kahayag. Mo'y muhatag ni Mugya. Pag miingon ang pulong sa Ginoo, ayaw lang muhata. Kaya nga naman naanay mo, hitabo nga dili maayo sa imo ha. Nasabda na to na? Pag muayaw si Lord, nakabalo na on sa inding ana. Kasi Lord, nasayod sa imong sinugdanan o sa katapusan. Wala na nimo imong giisip karon nga ang mga butang magkaingon ka okay ra man sa kuan eh dige okay na sa imo ha pero ang resulta ana nakabalo pa ka resulta ana pag mingon si Lord ayaw amen. So in sa duwi subayan ninyo ang tulid ng mga dalan aron dili mainutil ang papiang o isa ang piang ninyong tiil kundi li mamaayo Hinuon. Okay, number 3. Okay? Number 2, busa ipataas ang nahuyhoy ng inyong mga kamot, liguna ang naluya ninyong mga tuhod. Okay? And verse 15, unsa pa diha? Ikatulo, unsa iyang ingon diri? Pagmatngon kamo nga walay usang nga mubiya sa grasya sa Dios. Kung maamot man natong test and trials sa atong ganabuhi sa dihang i-allow ni Lord nga testingan ka para nga mabansay ka kung imong tanawon kung i-allow ni Lord ang mga tentasyon sa imong kinabuhi. O sa igingon diri, pagmatngon ka mo nga walay usak ka ninyo nga mubiya sa grasya sa Dios. So that's why nga kung may mga tao nga silang badlumon, i-rebuke, nga dili pa dyan si pastor ang rebuke, the word of God, even, naay mga revelation. Saan, kamurit? Tama? Oh, may react? O kung sinita mo, lakaw! Ah, gipahawa kong ni pastor. Pero wala, gipahawa. Hingawa. O kung sinita mo, consequences will come. Pero yung sige ngunin, Lord, pagmatngon ka mo nga walay usak ka ninyo nga bubiya sa grasya sa Dios. Warning na! Grabe ng warning! Kaya nga naman, pag once nga bubiya ka sa grasya sa Dios, maglisod na kagbalik. Yes or no? Yes or no? Tinod na. Tuo kag sayon ra? Humani mo gipakulawan si Lord? Makabalik man juga ni Lord, programin ni mo sakripisyo dyan. Offer your life as a living sacrifice. So juga nyo. Kaya nga naman, sige na pagbalik-balik. Ang enemy, pag mulayas dito, di ba? Kung imong nahimaw kang born again, biyaan naman daw ang espiritu. Katong daw ang espiritu, mubiya to. Pag human, mudala to another 7. Muna nga, ang imong gibuhat sa una sa unbelievers pa ka, pagbalik ni mo, nakasalan na, nakastuhano na ka, pagbalik ni mo, mas worse. That's why ingon si Pablo, kabisan gani ang mga dili magtotoo gibuhat ni mo gibuhat ni mo o wala ka buhat anak ikaw karon nagbuhat ka anak ganun man nagwors na nasabta na to na pero si Lord walay limit si Lord grasya si Lord pero kinahanglan nimo you have to pay the price. Amen. Tinuod yun na gusto mo juga so mo na pagmatngon ka mo
pag-ingon kag pagmatngon, bantay jud ka. Amen? Dali ra ka maingon, ah, undang ko, ah, di na ko mga langgad. Dali ra. Pero pagbalik na mo sa Ginoo, sud kayo. Pagmatngon ka mo, walay usa ka ninyo nga mubiya sa grasya sa Dios, og matnguni nga walay usa ka ninyo nga may sama sa mapait nga tanom, nga mutubo og makahasol sa uban, pinaagi sa hilo ni ini. Liman ka na, pero sakit lang na. Pagmatnguni nga walay usa ka ninyo nga may sama sa mapait nga tanom, liman ka na, kung imutan aon, nga mutubo. Dili mo itugot nga gamiton ka sa enemy. Nga may mukhang kapandulan sa imong isig ka tao, kapandulan ka sa imong pamilya, kapandulan ka sa imong mga higala. Sama ka sa mapait nga tanong, kung pait nga tanong, ganay mga tao bang muduol sa imuha, di wala. Kaya gano'n, abis kung sao na imong istorya, gilang pamina, wala, pait na, dili na maayo. Dili na sila mutuo sa imuha. Word of God, yun na. Kung ang asin, kawadaan sa kaparat, mabalik pa ba ang kaparat? Ana, wala na, yun. O yun pa Biblia, ilabay na. Ilabay, tulog-tulogan sa mga tao, baby, ayon ka. But God is love. Ang bisa pag-i-reject ka sa mga tao, kung dili na sila ganaan sa imo, but God still. Pero gusto ni Lord, dili ka mubiya. Dili ka mubiya. Amen? Muna, kung usaman ka dako ang atong nahimo, mabu na ang kadako po sa value po sa imo sacrifice, na mabalik ang trust ni Lord sa imo. Dili sa ngabil, sa kasing trust. Sabta na to? Mauni siya. Okay? Nga mutubo o maghasol sa uban, pinaagi sa hilo nini. Hindi na kang balik, ah, toong na pastor. Toong ka na pastor. Daghanag mga negative. Ah, tinood na. Kaya masulti yung tag-tinood. Daghanag mga hilo. Bitaw no? Mahimo kang dautan. Hilo, mahimo kang hilo. So that's why, nanginaot ko nga kining tanan, gialaw man na ni Lord iyang word to warn us. Kanang giwarningan ta niya. Amen? Giwarningan ko ta niya. Okay? Unsa pa? Verse 16. Unsa gingon diha sa verse 16? Okay, matnguni usab ninyo nga dili kamu mahimong immoral. At tanawar ko doon. Pero ito yung bukata dyan eh. So, nangutana ko, unsa man dyan yung immoral? Or, yung sana, apakigilawas. Okay. Matnguni, oh, magbantay ka ha. Matnguni usab ninyo nga dili kamo mahimong immoral o pakigilawas. Unsa man ning paghilawasan ni? Nga ginadili sa kalibutan. Di ba kung kining immoral, kining pagigilawas, giuyonan man sa kalibutan ang imong anak. Mamunti sa wala pay panahon, malipay kang ginakanan. Labi na sa Ginoo. Wala uyuni sa Ginoo, wala pud uyuni sa tao. Immoralidad. Tanang matang sa dautan. Ikalabutan ni Lord. Kung imutan na akong. Huwag mo dyan uyuni. Sa pag usap ang iyong ginikanan, wala may ginikanan nga magbuntis ang iyong anak malipay. Muduol ka dito, may hindi ka walupon. Lagi. Kaya ang paglantaw sa ginikanan, bisag palahubog ang amahan anak, pero ang paglantaw anak, nga maging ang iyang anak, dili ni may anak. Sumoni, uyang giingon ni Rehmat, nguni usab ninyo nga dili kamo mahimong immoral. Niman ka? O pakigilawas? Di wala giuyuni sa Dios, wala po giuyuni sa tao. Okay? O mahimong dili, espirituhanon. Okay. Verse 25. Unsa iyang giingon ni Rehmat? Ayaw pagdumili sa pag... Unsa iyang giingon? Ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti. So, kinsama ni. Okay? Asan ta napit? Verse 25. Busa pagmatnyon kamu og ayaw pagdumili, okay? Busa pagmatnyon kamu og ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti. Kadtong midumili sa pagpamati ni adtong nagsangyaw sa mensahe sa Dios. Grabing warning ano? Kung gineglect ninyo ni karon, dili mo minaw ani, wala na ko ilabot sa inyo ha. Basta nag-warning si Lord. Kining word of God karon sa inyo ani, sa ako po ni. Busa pagmatngon ka mo, ug ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti. Kadtong midumili sa pagpamati, ni adtong nagsangyaw sa mensahe sa Dios dinhi sa yuta, wala gayud makalikay sa silot. Labi pa kitang dili makalikay kun isalikway nato siya nga nagsulti, gikan gayud sa langit. Meaning the word of God is the word of God. In the beginning, the word was
was God, indabig ang sasinugnan mo ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. So meaning kining gisulti nako karon is kini kay warning ni, meaning aplikado na tong tanan. Amen. Okay? Unsa pa? In Hebrews chapter 4 verse 7. Unsa gisulti sa Ginoo? Og nagtagal siya ang adlaw, kaginganlag karong adlawa. Nagsulti siya nini, tapos ang daghang katuigan, pinaagi ni David, diha sa kasulatan nga gisugutan na, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios. O sa iyang ingon, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios, karong adlawa, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Mao ni ang pulong sa Ginoo. Kung makadungog man ta sa Word of God, karong adlawa, ayaw pagahia. Amen? Di na ito paghahion. Meaning, pareho na ito ang gugma ni Lord Chato ang mga kinabuhay. Lord, na ako Ginoo. Niya ako si Muha. Walay butang natago si Muha. Tabangi ko na mahimo kong matarong gani mo. Lisod na ko na ibuntugon sa akong kaugalingong kusog. Nagkinahanglan ko sa imuhang tabang. Holy Spirit, tabangi ko. Maluoy ka. Kung gikaluyan mo man si Samson, gikaluyan mo man si David, uguban pang ang mga propeta, kaluyin taong ko, mong anak. Ugmaw na atong biging. Bangi ko, Lord. Uguin taon ka. Ugmaw ni gusto ni Lord sa ato, ha? Gusto sa atong kugalin. Okay? In Hebrews chapter 4, verse 7. Itong conclusion na to, Hebrews chapter 12, verse 28. Masaya yung gisulti. Busa! Magpasalamat kita kay nakadawat man kita o gingharian nga dili gayod ma tayog. Amen? Kung kita magpadayon, kung kita magpakorek, kung kita maghimog matarong, salamat na. Kaya nga naman, ikaw og ako, bagong langit, nag-antay si Muha, nagahulat si Muha, ingon sa diri, busa, magpasalamat kita kay nakadawat man kita o gingharian nga dili gayod ma tayog. Magmapasalamaton kita og simbahon ta ang Dios sa paagi nga makahimpay muot kaniya. Sa unsang paagi? Limpyo atong kasing-kasing. Paano ka na malimpyohan ni Lord? Naatay gihimo, biyaan na nato. Amen. Makapahimuot kaniya uban ang pagtahod og kadlok. Ang tinuod nga nahadlok ni Lord. Biya jud ka. Labi na mixon one thing jud nga kana bitaw ang ma-remind bitaw ka nga kung naay mga busitas imong mind nga dili maayo. I-recognize lang si Lord nga He is your creator. Pag-once nga nanang mga ngilad nga una-una, imong una-una, Lord, ikaw ang akong creator. Kanang bad ni mong una-una, mua. Ngayon man, even the devil, the demons, nakabalo siya sa imong creator. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus is Lord. Ang yawa na kabalo. Mag-ibutang siya sa imong nahuna nga siya ang imong creator, meaning nakakita siya kanimo. O walay butang nga natago diha sa Dios. Amen? And then nakay breakthrough. Nga naman, kadtong gilad ng mga pangunahuna, mawala to. Nasalta na to? Bapo kasi doon, no? Nindot ang words of God. So, 2 Peter chapter 3, verse 13 to 15. Okay, atong last verse na to. Apa, nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan. Wow, mao ni atong gitinguha karon. Amen. Ug mao ni ngano nga musunod ni Lord, ganong love nato si Lord tungod kay kining iyang gisaad nato si Lord, dili mo pakyas kung ikaw karon naningkamot sa pagduol ug naningkamot ka sa pagtuman sa kabuton ni Lord. Nagpaabot kita isa. Apan, nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang Amen? Sige daw. Verse 15 na to, Paul. Busa mga hinigugma, samtang nagpaabot ka muna ng adlawa. Okay, nagpaabot na ta. Amen? Okay, nagpaabot na ng adlawa. Paningkamot ka mo pag-ayo. Nga, gibalik mo po do. Dili ko dahi taingon nga kumpiyansa ra. Samtang sa mga nagkinip ka makahimog ka. Kumpiyansa mo ta. Kumpiyansa ta ba? O mo ni, paningkamot ka mo pag-ayo nga mahimo ka mong putli. Ah, grabe o. Og dili masaway sa Dios, og may pakigdait kaniya. Amen? Naakay pakigdait sa atong Dios. Naakay intimate relationship kay Lord.
sama ka sa usa ka virgin, sama ka ka 10 virgin nga ang lima buang-buang ug ang lima manggialamon. Nga sa dihang ang manggialamon sa dihang nga dugay pa man mubalik ang ilang pamanhunon unsa ilang gibuhat, nangandam sila pag-ayo. Amen. Kanunay nilang gipulo og lana ang ilang panudlanan aron pag-abot sa pamanhunon. Andam na sila. Amen. Pero ang lima nga buang-buang, unya pa tumbalik si Lord, maghimo sa tanigwan. Oh, di ba? Kumpiyansa ra kayo. Naghimo sa iyang gusto. Kaya nga naman, dugay pa mamubalik si Lord. Uy, wala mo magkabalo nga hapit na siya mubalik. Wala mo magkabalo nga ang mga signs niya na. Niya itong aging adlaw, gipakita na po ang bulan pula. Amen? Niya, sa ato ang hubad, na na po'y kalamiting ang mubot. Ug mao biya nang iyang mga sign, bantayan ninyo na nga duol na. Ug ang pagbalik si Lord, dili ba iya-iya kayo. Kining rapture ba, dili ba ito? Oh, pinay kayong saka, bitaw. Dili, pag usa ka pagpamilok, ingon pa niya, hindi po kapit sa lunya. Sa isa ka pagpamilok, 1 Corinthians chapter 15, pok, shuk, buwan na ka niya. Wala itong ipaabot. Excited. No? So that's why nga, muna ang gihimo ni Lord karon. Ayaw kaguol. Nakahimo man tao nga dili maayo. Gusto lang Lord ma-realize niyo. God is love. Gigugma ka niya. Ayaw ka dismaya. Ayaw ka ulang. Ayaw judge mo gin. Ikaw galing. Siguro mo ni panahon karon nga, this is a realization. Kung imong gidesire nga mauban ni mo si Lord, mauban ka ni Lord, buhat ang tama. Amen? Encourage na nato. Ikaduhan ni mong reason, ganun naghimong kag matarong karon for the next generation. Para dun kay papa, para kay mama. Dili man ko nila ma-appreciate karon, but one day, ma-appreciate ko nila sa akong ibuhan. Amen? So, mauna yung gusto ni Lord si mong kinabuhi karon, hunaw na ang mga butang. Plano ni Lord si mong kinabuhi. Ayaw ang mga kagalingan. Ganun makabuhat kag daotan tungkol kinagtanaw lang ka sa imong kaayuhan. Gitanaw ni mo ang imong kalipay. Makasarili ka kaayo. Apan karon tanawa imong mama. Gusto ba ka nga malipa imong mama o papa? Ayaw sa pagkaulawi. Amen? Kung labi mo imong mama, imong papa, ayos lang pagkaulawi. Kaya once nga maghimo kag sala, imong ipagkaulawan ang imong mama o papa. Miingon rabag ka sa imong papa o mama, Ma, I love you. Pa, I love you. Di ba? Taon po ng atong mama. Maraging heart, maraging... Nagsargot yung taon. Pero maghimo kag sala, wala ka tinudan na inigo. I-probe ang imuhang pagigugma sa Ginoo karon. Kung tinuod din mo siya ang gigugma, putla ang imuhang sala. Kung naa magkigibuhat karon, kusog man ka mo email. No, kung nagsigi mo mag-email karon, nagsigi pa magdula na ng inyohang mga cellphone, putla na. Ilis din na nagpalawan. Email. Palawan, putsya. Pagkasakay mo ba? Amen, mag-serious na mo dyan mo kayo. Ang email ninyo, at least din nagpalawan po siya. Email. M. Luelier. No? So, that's why nga mauna ang pulong sa Ginoo nga ikatod siya sa itong matag-usan na ito karon. Ano ginaot ko nga, make serious. Nata karon, atubang ta sa presensya ni Lord, kung wala'y butangan na lilo. Probe yourself. Kung tinuod ka, huwag ako nga naigugma sa Ginoo, ipakita na ito kay Lord. Love na ito si Lord. Ihit na ito ang sala. Amen? Okay, manindog ta?